Hey, good morning, good morning, good morning, good morning, and bangon na. Blessed Tuesday morning mga kabarkada, October 21, 2025. Sa mga nag-birthday na, once again, happy birthday. Alright, this Tuesday morning mga kabarkada natin pag-isikutan. Kaning kitawag ito mga kabarkada ba nga, kinahanglan ug na kay gustong mahitabo si mong kinabuhi, muagi gyud ka sa ubos, muagi gyud kag saktong proseso, muagi gyud kag mga sistema na kundiin pwede kang masakitan, pwede kang malain, pwede kang mahiubos, pwede kang madugmo, pwede kang masamdan, pwede kang malangkatan sa paglaom. Pwede ka na mga kabarkada. Upon this morning, let me just emphasize nga tanan nga gusto nimong mahitabo ni ining kalibutana is not for free. Everything in this world has its own prices. Tinuod na, tanan nga gusto nimo ni ining physical nga kalibutan dunay presyo. Oh, tinuod na, walay libre nining kalibutana. Tagata kay example. Sa simple lang, sa imo lang kaugalingon ha, sa imo lang kaugalingon, dili pwede nga wala kay identification card or ID card. Wa gani kay identification card meaning alien ka diyang lugara. Di ka taga diha, alien ka. Kana lang nga simple. Ikaduha, mo drive ta og mga sakyanan. Unsa pa man na, 2 wheels, 3 wheels, 4 wheels, 5 wheels, 6 wheels, unsa pa na diha mga kabarkada nga nagdagan sa karsada. Usa sa requirements is kinahanglan na kay lisensya to drive. Tinuod na. Ikaduha, kinahanglan magdagan sa karsada imong sakyanan with registration jud na. With respect sa balaod. So meaning, tanan di ay nga gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi, do na gi prerequisite before nimo na ma-achieve or before nimo na maangkon. Unsa man, Sergeant Rico, sa akong bahing estudyante man ko, gusto na ko nga makabot nga makagraduate ko sa akong eskwelahan karon. Unsa gyud ay angay na kong buhaton para ma-fuel up ko sa akong gustong target sa kinabuhi. Simple lang. Simple lang gyud kayo. Isilsil sa imong alimpatakan. Isilsil sa imong utok nga kung ma-failure ka diri dapita, wa nagpasabot nga diha ra ka kutob. Nga kung mapildi ka diha napita sa imong gidaganan nga pangandoy, wa nagpasabot nga diha ra gyud kutob ang imong kinabuhi. Failure is everywhere sa atong kinabuhi. Matag usa nato makasubjekta, makasubmitta sa gitawag natong kapakyasan, makasubmitta sa gihatag og sa gitawag nato og kapildihan. Tinuod na, way tao nga may laki nga wa napildi. Halos tanang tao nga niagi daghang mga kapildihan na himong banggiitan. Nga naman, tungod kay ang failure manggod, makakos mo po nagkasakit sa kasing-kasing sa katao, nga mao'y hinungdan, nga ma-urge ka to fight more, to fight back of your unsay gipangandoy. Sa imong mga dream sa kinabuhi. Mubarog man ka, kay kibaw man kasi mong pinaglalaban para na nimo. Apan kung huyang gani ka og pinaglalaban, wa gani insaktong baruganan, wa gani insaktong timor, ang kung timon ay timon nonon. Timon ang imong gibarugan, palit gid ka sa mga bulog, sa mga pagsuway sa kinabuhi. In order para dili ka matayog sa bulog sa mga pagsuway sa kinabuhi, kinahanglan nakaangkla ang imong pagtuog o pagsalig labaw sa tanan sa kung kinsa ang naghatag kanimong kinabuhi. Ikaduha, nakaangkla ang imuhang pagsalig o pagtuo. Ikaduha, sa imong kaugalingon. Nga bisan unsa pa man ang pagsaway sa imong isigkataw sa imong palibot, di nimo na igsapayan. Nganuman, kay mas nakakita ka og unsa imong padulngan, mas nakakita ka sa kung unsa ang pangandoy nga gusto nimong makampot.
Stop listening sa mga tao nga nag-criticize sa imong kaugalingon kada adlaw. Ayaw sila paminawa kung kabantay ka sa ilahang magipanghatag nimo nga pulong is makagubara sa temperamento o sa focus sa kung unsa yun imong gustong mahitabo sa imong kinabuhi. Apan, kung katong mga tawhana nagsulti haron ma-fuel up ang kung unsa ang pangandoy nga gigusto nimo sa imong kinabuhi, nahala, paminawa sila kay daghan kang makuha nga mga pagtulunan adtong mga tawhana. That's why sa kinabuhi na ginay duha ka buok criticism. The constructive criticism and the destructive criticism. Ang constructive criticism, mga kabarkada, mao ni ang mga pag-criticize para nimo nga ma-harness ka sa imong mga flaws, sa imong mga maling desisyon sa kinabuhi. The other part is the destructive criticism. The destructive criticism is not to encourage you, not to motivate you, not to inspire you, but to destroy you. Kanang sawayon ka diritso nga makapasakit sa imo nga madaon ka. That's destructive criticism. This morning, katong klarohon, no? Sa Jericho, dili libre tanan, dili oy. Gusto ka mangandoy, gusto kang moabot og unsa man gali sa imong pangandoy. Daghang mga maagian nga mga butang. Sa Jericho, gusto kong mahimong kanang sikat o bantugan nga journalist. Daghang pangagi, daghang agianan. Sa Jericho, gusto kong matunaw ang akong bilbil sa kuntiyan. Daghang procedure, gahi kinakuhaman ang bilbil sa kuntiyan. Kung gahi po kag umo submit sa imuhang gitawag na tong diet. Ana man na. Sa Jericho, gusto ko mahimong healthy, pero sige kag ub-ub og sigarilyo diha. Sige kag tagay og ilimon nga makaubog. Do you think ma-healthy ka? Dan ang makaguba sa lawas sa tao, dili ang mga butang nga nasa iyang palibot, kundi ang makaguba sa lawas sa tao, ang unsay gisud sa imong bakbak kada adlaw. O ni makaguba. In other words, dili ang tao sa imong palibot may makaguba. Ikaw ra ang makaguba sa imong kaugalingon. Mabit ka lang mangandoy ka, kay ikaw ra man day makaguba sa imong kaugalingon, sama sa unsa man sa Jericho pasabta ko numi. Gandoy ka. Sa imong pangandoy, nakay nadunggan nga mga istorya nga di na nimo maabot oy ka pobre nimo. Yan, aminaw na yun ka. Wala, pili na rin ka. Ayaw. Ayaw paminawa ang mga kutyak nila sa ilang palibot. Paminawa ang imong kaugalingon nga mas nakakita ka sa imong padulngan, mas nakakita ka sa agyanan. Hayag tinaw og klaro kay imong gilakawan nga kani nga agyanan padung gini sa kung gustong mahitabo sa kung kinabuhi. Ana ra na diha. Dili kay nakadunggo kag istorya nga kanang dili mo na kaya kay kuan kay pobre ra ka. Unya naminaw ka ni tubo ka siya nang isulti. Ako pildi ka. Pildi gid ka gyud kay imo man silang gipaminaw. Una sa tanan, pinakaunang paminaw nimo ang tingog sa tong labaw makagagahom. Paminawon gyud nimo ang tingog sa tong labaw nga makagagahom. Ikaduha, paminawa ang imong inner voice. Kay walay kontra nga makasulod sa imong kaugalingon kung ang imong kaugalingon ug ikaw nagkasinabot mo. Kaya dili ka magduda sa imong kaugalingon, mga kabarkada. Muabot ang panahon nga puros duda na lang ang maabot sa imong utok. Ano man, tungod sa mga madunggan nimo nga mga pulong sa ubang tawo nga wala nahiuyon sa unsay gusto nimo nga pangandoy. Kanang ingnon kasi mo mga silingat sa mga kaliwatan nga ay pangandoy nga mahimo kang doktor, pobre ra gyud kay mo tanan. Ayaw tuo ana kay dili na Dios ang nagsulti ana nga pulong. Tao rapod nga wapoy naabot sa kinabuhi. Busa ikaw karon this morning, kung naa kay pagtuo pagsalig sa atong labaw makagagahom, unya naa kay gasolina para makapot imong pangandoy regardless of your age. Regardless imong edad, mga kabarkada. Regardless kung unsa na kang tuiga karon, regardless kung unsa na imong mga ipamati sa kalawasan karon, dili na rason. In fact, maunay rason para mo move forward ka sa chapter sa imong kinabuhi. O tinuod, daghang tao nga mukutya nimo along the way. Pero mo na'y presyo, mo na imong bayran sa imong pangandoy. Kay kaning mga tawhana nga nagkutya nimo, nga nagyaga-yaga sa imong pangandoy, oras ug madamlag sa grasya sa Dios. Kung imo na ning makabot kanang mga tawhana, magnganga, magtan-aw nimo ug sila pa mismo ang unang mo pakpak nimo. Di man igyon na,
Timan igyon. Ayaw himo ang negative ang ilang pagyaga-yaga nimo. Himo ang gasolina sa imuhang mga pangandoy sa kinabuhi. Timan igyon pag-ayaw. Walay tao nga nidilitsog saka sa mabaw. Muagi kitag level 1, level 2, and level 3. Karon unsa man nga level imong pagpaninguha karon pagpaningkamot karon sa kinabuhi? Ayaw hunong ha. Ayaw hunong. Padayon kay wa ka nag-inusara na ay dako nga hari nga naa sa imong luyo, nagagiya kanunay sa imong mga lakaw, nagagiya kanunay sa imong gipanghunahuna, nagagiya kanunay sa imong gipambati ug siya tag-iya sa tanan. Mao na ang labong gamhanan nga magubuhat sa tanan butang. Timan ni wa ka nag-inusara sa imong kinabuhi. Kung feeling nimo muto imong luha kay feeling mo gidaog-daog ka sa kahigayunan, ipato lang, then barog og balik, move forward, panumbisog og balik, basta siguraduha lang nga kanimong pagpanginbisog wa kay tawo nga giyatakan, wa kay balaod nga gilapas sa tawhanon, o wa kay balaod nga gilapas sa labaw makagagahom. Pero Sarge, usahay mo ko Sarge, ang balaod may makapasakit sa tawo. Yes, tinuod na. Diri sa pisikal nga kalibutan, yatak-yatakan ka, kunis-kunison ka, gisik-gisikon ka, yama-yamaan ka, hugaw-hugawan ka. Until such time na muingon ka nga, dili na ka, kay gikapoy na ka. In other words, imo silang gihatagan og luna sa imong kasing-kasing og imong utok nga makadaog sila sa pagpoison sa imong manindot nga pangandoy pinaagi sa pagsaway nila sa imuhang nakita nga pangandoy. Can't just imagine, nakakita kag nindot nga pangandoy sa imong pag-eskwela. Ini-graduate ako ni Sergeant Rico, kinahanglan mahimo na gid kong maestro or maestra, or mahimo na gid kong engineer, mahimo na gid kong nurse, mahimo na gid kong doctor, mahimo na gid kong police ani. Pero si Kanyar College man ko karon, nakadungog ang silingan sa imong gipangandoy nga mahimo kang police, ingnon ka nga. Bot-bot. Pobre mong mama, pobre mong papa, makagraduate ka ka? See? Unya, imo nang isilsa sa imong alimpatakan. Unya, wa ka nakagraduate, kay nituo ka sa gisulti, apil, di ka. Kinahanglan ikaw una mismo ang mutuo sa imong gipangsulti. Ang imuhang mapa sa imong kinabuhi, naa sa imong utok ug naa sa imong kasing-kasing apan ang dakong timon tuwa sa labaw makagagahom. Ayaw palayo niya. Kay oras mo palayo ta niya, mas mahuyang ang usa ka tawo. Huyang ang tawo kung magpalayo ta sa atong Ginoo. Timan igid na pagayo. Kinahanglan nakaangkla ang atong timon sa iyahang dili sa ubang tawo. Ayaw panumbalinga ang mga sulti ug mga yaga-yaga sa ubang tawo. Kay wa ni sila mahatag nga maayong pagtulunan sa imong kasing-kasing ug sa imong utok. Kung imo ni pasudlon ilang mga pulong, in other words, kani nga mga pulong mao ni mo control sa imong desisyon. In other words, pwede di ka lang kontrolon, pinaagi lang sa ilang ba. Apan kung kibaw ka sa imong baruganan, kibaw ka sa imong value, di ka magpaapektar aning ilang mga hulga, mga hungihong, mga pagyaga-yaga, mga pagyama-yama. Kung ikaw mas nakakita sa imong pangandoy, sila wala kakita. Ikaw ang nakakita, so ikaw ang mangita o ikaw ang mutunog. Ana nga dalan, kay ikaw man ang gitagaan og vision sa labaw makagagahom, na kinahanglan imo ning sundon ning dalana, kay ikaw akong gipakitaan ini. Kasabot ka? God bless mga kabarkada, and to God be all the glory. Dalay ko ng Diyos kanunay. Subscribe mo ni Sergeant Rico sa itong Facebook page. Unya, of course, subscribe mo sa itong YouTube channel. Sergeant Rico Lagapon mga kabarkada. God bless. Happy Tuesday morning. May buntag.